So muna na mga higala, mga kawiwi, no, ang taga gikan sa DSWS na ana gipang abot na o gi-upload na ni karon, naabot na ang kuan, naabot na ning mga pagkaon nga para sa mga ayuda para sa mga nabiktima sa sunog. Mga lami lagi ni mga pagkaon na sir da, no? Opo, mahibaw. Oh, murag. Basta yun na isudlan, nindot mo na nga sudan. Sir, mabilis. No? Sir, po, wag hindi baboy. Awan na yung baboy siguro. Buwan din eh. Buwan itlog. Chorizo. Awa po kay baboy mo ng chorizo. Isunta to, wala. Abay-ubay gani nga dapat tubig, no? Dali kayo ayuda sir. Oh, Oh, paglawan man ini. Oo. Pagkatlawan, tawagan na. tawagan na 'yon. Kato na sunugan, ma'am. Oh, dia. Gani nga kadlawon. Oh. Niya napoy mga tubig. Usa pa ni, napoy mga pan. Pagda ubay-ubay gid ning mga higala ha. Ano pa rin mo man rin? Nindot ya kay na yung mga priska, mga tuna. Laro ba? Para makita nila nga kamong tanan, maglimpyo ta. So, Ana ha? ang Klaro. Oy, sorry. Ate, kasi ano ba makasabot doon? Ate, ako ang manok. Say, ate, ang tayo to. Gusto si Dami sa lakita ninda. Alimpyo. Liso naman kung saan ang mga istorya nila eh. Maraming tauso. Tauso? Kasi tayo magkasama-sama. Muslim nga po na sila, no? Tay, ahapot. Alasin. Ate, say. Say, sarang babilahin. Apa, aliya kasilyas. Tado ni kasilyas kolor bimoy. Baka lambi-lambi. Baka lambi. Pwede kami pehin. Anumaan mahay magjambang mahay makanua. Dapat patakot. Batsala. Ganyan kakandaan mo yan. Ha? Impang. Ang pagawuan. Mga doon kami nanak. Mga niya ba ang kami dyan kasimulan ni Boy Nanak makay pen. Okay na. Baka niya sa katilaw, ang dimi. Pwede ni kami ang kami ako. Ate, patao ko mami. Yan tubos kami. ikaw mo'y kuwan diha, ma'am, nila? Daycare teacher ko, sir, sa Badjaw. Oh, Dip-ed teacher ka sa Badyaw? Daycare. Daycare teacher ka sa Badyaw? Under ni Ma'am Portia. Mao. Naday kay kuwan diha na po kay Napoy daycare center. dito sa nasunugan. Napil pug sunog mo. Wala sa, dili sa nasunugan. Dili ra pagdapit sa kuan. Layo ra sa. Layo ra sa nasunugan. Pero Okay. nara din sa Badjaw Community Food. Ako lang ko ang picture mo. Oh, Okay. kira. Thank you, ma'am. So mao ni mga higala ang atong pagkaon karon. Ang mga pagkaon nato karon nga nindot kay. Dali kay ma'am no. Oh. Mo ni pagkuha guys sa uban lugaw man diretso karon dili lugaw.
kay hatag ma'am. So, okay na ka. So, so, dili ka. Magdad na. Kasi mga suod silang kuan ma'am, Pan. mga pan. Pan, ya dilata. O niya ang kining food pack so sa soda na. Wala kami ka ba? Awa pa kayo ba? Oo, kasi naramdaman mga itlog. Ah, itlog buwan. Mga breakfast ra. Wala ginay ko ano, wala ginay baboy no. Murag di man na sila kuan. Walay hotdog ani, Wala walay po yato. Layo. Pagpamahaw gid siya. Ito po dili gawas. Palihog po sa sir ko pikas, palihog sa ko dili pikas. Ha? Oh. Ano lang para hapsay. Dili ka okay. Asa bang ka? Pero Yan, ganit ba dili? Ma'am. Usa po na imo da ma'am. Ikay nang lista sa mga Kuan ko, mag-update ko sa kanang mga age bracket nila. age bracket nila. mandito oy. Para ka mandito, masama ito mayalo kanila. At kanila, para ka si Jupehe. Ha? Kuan lang, rental. I-share lang, di ba ka? Reklamo na nila sa tuwa na. Yes. Amo ka pang sa level, Ada mo silupin. Wala pa na ba? Agdaga mo plastic sunod. Silupin. Silupin dahil plastic. Halika lang yun. Karton na yun ano no. Mga yun ang karton. Iya, kamu na las 12 tinangan. Ako ang sopen dia. Ako ang sopen dia pakai dulu. Si Konsehal Espares ba? Ayari na. Ah, gani gani. Ayari sa diri. Mga alas 7 gani ah. Diis ba dia? Ah, Say, pobre sa chairman sa diis. mao di ay. Hello. Saan?